Radio Gambana Live Report. Ipailalom sa reassignment ang kapin sa usa ka gatos nga mga pulis sa Northern Mindanao. Ang maong reassignment ang adunay kalambigitan sa ipahigayong midterm election sunod tuig. Nasayran nga ang maong ihap sa mga pulis ang adunay mga kabanay ang moapil sa pagpapili sa nagkalain-laing posisyon sa gobyerno sa umaabot ka eleksyon. Giklaro sa Police Regional Office 10 nga naandan na ang pagpatuman sa maong lakang aron masiguro og malikayan nga magamit sa usa ka politiko ang ilang kabanay nga pulis aron makuha ang interes sa pamolitika. Atol sa filing sa Certificate of Candidacy sa mga politiko ni adtong Oktubre 1 hangtod 8 kasamtangang tuig, nasayran na usab sa ahensya kung kinsa mga politiko nga adunay kabanay nga pulis sa Region 10. Pinaagi sa reassignment nagtuo ang kapulisan nga ilang malikayan ang posibleng impluwensya sa politiko sa ilang trabaho. Nasayran nga temporaryo lamang ang reassignment sa maong ihap sa mga pulis ug mahimo silang mobalik sa ilang karaang assignment human sa eleksyon. Subay sa record sa Police Regional Office 10, mukabat sa tulo ka mga commission officer ang ipailalom sa reassignment samtang ang nahabiling ihap ang pulos mga non-commission officers. Samtang sa pikas bahin, wala pa'y gipagawas nga listahan ng kapulisan sa mga posibleng hotspots areas panahon sa eleksyon dinhi sa Northern Mindanao. Lakip usab sa gipangandaman sa kapulisan ang papatuman sa gun ban nga magsugod karong Enero 12, 2025 dungan sa pagsugod sa election period. Alang sa DXD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D1 Estela Remedios Palaw Danag sa Dakbayan. Radio Gambana Live Report.